Nga sir, singahan kanina sir. James Sino. James Sina, sige lang kay i-vlog tika. Unaog sa kuha. Oo. Ingna lang ko kung asa ka kuha na, asa taliko or asa ta. Ah. Ako sa ning inaog. Tara. Okay ra ka, oy. Basa na ba? Sige. Padong man sa kuskuan, ako'y atinan nga birthday sa kanang kuan sa Lapu-Lapu. Oh, at least disugot ka nakalikod. Di kasagaron magun mahadlok. Hindi ako kuan ba dili sa naiuban di mahadlok niya basin niya prank ba. Unsa may mong gibati kanina pag ingon nako, hadlok ka no? Pero pag ingon mo free ride lang. Free ride lang ayaw ka balaka kay dili pa na aside sa free ride na patay gamay bonus. Oh. Sa ato ang namatay sponsor sa gawa si Sir John John Lanceliap. Ganahan na po na siyang kuhan, yung nanay kong gibuhat. So ni-support na po siya lako. Oo, sige, sponsor na to. So buotan kayo na siya. Street na tano? Sige. Asa ka pa dong? Uli na ka? Uli na ko sir. Asa malapitan nyo? Kaya sa Eskwela Gloria. Asam na Gloria lapit? Nara diri sige, hatod lang tika dool sa inyo ha. Adi man masuk kaya mas sir. Sige. At least na ako'y kuhan. Tanaw gid si ma'am ganina. Nami gibiyo nga yuta dito sa kuan diha napita ba. So bahaon may diri napita no? Bahaon ni diri napita. Asa man diri nga? Diri mulikot ha. Sige. Nani lusot-lusanan pa dong sa upon? Wala. Sa bumalik jud ko ani. Sige. Okay ra. Alright. Jeep yung tayo mong gikuan? Nga magbaktas ka nga rin. Nga liko ta, asam ta liko? Diri ra? Sige. Asa inyo lapit dito? Tudunan dito tayo. O niya, kuan. Kanang gikan sa atong sponsor. Sagot lang. Aduh. Naklaro. Dira. Terus ka. Ay, salamat. Manay kuan sa atong sponsor. Thank you Sir John. Okay. Nga palihog lang kung kuan sir. Okay, thank you. Alright. Matay na good. Kuan. Dili na sa Sportona. Okay guys, thank you for watching. Get back to work na ta. Okay, bye, thank you. And then thank you Lancelia. Okay, from the US. Okay, thank you.
And don't forget to subscribe and like our page and YouTube channel. Thank you very much. Have a good day.